Dili na niya ni mo mga utanon nilang bitsi. Oh, Nya, uy, para mo ano? para ko nila ni kuan ni Apple og bitsi. Tambot si Guwang, uy. Huwag siya kalain na sa taong nagsigigangad sa buwan tinggoy nga nagpaabot kung ganun sa amatagak. Grabe po mo ikaw eh. Kay ikaw di ay, mutuod ay ka nga magkauyab na sa bitchay. Ambot na yun, Loy. Oh, awa, di ba? Sa imo lang sinultihan nga nangambot. Klaro kayong way mapaabot sa isko nimo. Nga, saan to man na? Taon pus na isko eh. Ako lang ba nga, maluoy kas imo uyuan nga nangindahay ni Bitsy. Klaro magyud kayong way mapaabot. Nya, dako na ra ba taon kay na siya gasto aron lang maduol ni Bitchay. Sa pagka-ospital lang ni Inko Apuno. Bitaw. Oh, maluoy good. Ako ko nang uyuan. Pero saan to man? Iya po na. Hindi na ko mahilabot na. Ilisod na kayo. Ako pa yung kontrahon. Siya, binagpa-eskwila na ko. Undaon pa lang ko, saan lang. Nagunsaday ka sila ng Paula. Nakitaan tamang kang mihapit sa ila. Nagunsaday ka dito. Ay, nawag ang tiguwang. Mari hapon. Nagpataba nga, magkauli ko na sila si Tio Isko. Nya, gitabangan nimo. Di ko magapil-apil ng ilang kagahapong na putol eh. Bala na sila ilab ng sumpayan o dili. Ilan ang problema? Atos ko ay ka. Ay buhay ito si Tio kung manong dugay ko. Kumpiyansahang tiyo ni mo eh. Ha? Kasi kumpiyansa ang Tio. Ay nalang tatinggoy. Makaroon ingnon pag ginasiya eh. Ibog ang Bitchay oy. Unsa ka niya? Dinay pag ginasiya. Sabad ay ko eh. Nyasa man, ganahan katabangan ta ka Bitchay. Ha? Sulti! Ganahan, makang tabangan ta kang magkauyab mo.